Nakabsan sa kinabuhi ang usa ka 4 anyos nga batang babae sa barangay Babag, Lapu-Lapu City tungod sa dengue. Samtang ni triple ang gidaghanon sa mga kaso sa dengue sa Dakbayan sa buwan sa Hulyo ning tuiga. Ani ang exclusive report. Nagduwa-duwa pa niadtong Huwebes sa gawa sa ilang panimay sa Purok Bombshell, Barangay Babag, Lapu-Lapu City ang 4 anyos nga si Elia Jane Paragatan. Apan pagkagabi ni ana, gidanggas na ang bata ug nagsuka-suka. Naulian ra kini human painom og tambal sa iyang inahan. Apan subli na usab kining gihilantan pagka Biyernes. Busa pagka Sabado, gidana si Elia Jane sa Lapu-Lapu City Hospital apan kay dugay ni gawas ang resulta sa CBC. Niuli lang una sila sa ilang balay, ilabi na kay naulian naman usab si Elia. Apan pagka Domingo, subli na usab nga naglain ang pamati sa bata, busa gipa-admit na gayud siya sa Lapu-Lapu City Hospital sa iyang inahan. Tapos ito, anan siya, oxygen, dextrose dayon, yan, ulian siya ma'am, ulian siya as in. Istorya na siya, napasan ako, I love you ma. Ya, okay ra, pero dili na siya, di nga po siya mukhaon, di siya mainom tubig. Apan pagka alas 4 sa hapon niadtong Domingo, kalit na lang siyang nilagom ug gitabang na sa mga doktor ug nakabsan gayud sa kinabuhi ang bata. Pag-explain sa ako sa doktor, kuan ko no kana. Wala kaayo gid ba nang kuan gid kay nga kagaw nya nang ang yang internal kuan man siya dito ang dengue, hemorrhage, clot naman ana man to. Matud ni Neri, nagsagol ang iyang gibating pagbangutan sa kalit nga kamatayon sa iyang 4 anyos nga si Elia Jane ug sa kabalaka usab sa panglawa sa iyang 7 anyos nga anak lalaki kinsa gihilantan ug nagsuka na usab sukad gahapon. Matud ni Neri, human nahiling sa City Health ang iyang 7 anyos nga anak lalaki, nirekomendar kini nga mapa-admit sa hospital kay suspected dengue case. Apan gibalibaran sila sa nurse sa hospital. Ato sa sa nurse station, ako'y nakuanan dito nga, ma'am, pag ko pabiya ko nawadaan, ma'am, dito po gikan baya, ma'am. Mukurog yung ko niya, inahan baya ko, di ko yawan yung ko. Usta na biya migbalay, iyan ang isuon. Pag abot dito, nasuko ang babaeng kay nga nung mabutbuot man mo. Inyo mang i-admit, maski dili na kuan, kay taas ko nung yung plitlit. Pero ang sorti sa City Health is ipa-admit siya. Ang reklamo ni Neri, batok sa staff sa hospital, gipadangat na niya ngadto sa admin office sa Lapu-Lapu City Hospital. Ug nang hinaot siya nga unta, ma-admit na usab dayon ang iyang 7 anyos nga anak lalaki. Lahi ko no ang kada ba maguwang kayo nakalingkod ra daw, makainom ra tubig. Nga ako ma'am, kaya di ko magkumpiyansa na ba? Maubito to pag last. Siya, na okay ra yan, nawa man lagi. Giswayan sa Balitang Bisdak News Team, pagkuha ang habig sa hospital administrator apan sa pagkakutlo ning balita. Gikatahong nitambong pa og budget hearing ang mga opisyal sa Lapu-Lapu City Hospital. Samtang matod ni Lapu-Lapu City Health Officer Dr. Nelner Umos, sub-sub ang ilang gihimong kampanya batok dengue. Gani niadtong Hunyo, gilusad nila ang anti-dengue drive. Protocol nato kibaw na tanan nato na barangay nga mag-clean up drive. After clean up drive sa maong area kung asa tong positibo nato sa dengue kay magmisting dayon ta no on the first day, sa third day and sa 7th day. Sa data sa Lapu-Lapu City Health, ni triple ang gidaghanon sa dengue cases sa Lapu-Lapu City Hulyo ni tuiga, itandi sa samang buwan sa miaging tuig. Gikan sa 55 ka mga kaso sa dengue niadtong July 2025, nahimo kining 151 ka mga kaso karong July 2026. As predicted and as big seen through the trending every 3 years mo spike siya na which is medyo nakita nato sa ato ang data karon diri pod sa sa Lapu-Lapu. Samtang gipahibaw sa City Health Officer nga karong hapon may mga staff sila nga mususi sa sitwasyon sa Purok Bombshell ug may mga staff usab sa City Epidemiology and Surveillance Unit nga mohimo og dugang pakisusi kung dengue bagayod ang hinungdan sa kamatayon ni Elia Jane. Uban ni Marlon Melgazo, Luan Merondina, Balitang Bisdak.